Nagpahinumdum karon ang hipi sa City MS ning Dakbayan nga si Joy Ampong ngadto sa mga motor cab drivers nga nagmaniho nga nakainom. Adunay miabot nga reklamo nga mga pasahero nga matud pa adunay mga drivers nga nagmaniho nga nakainom. Kini mao gilotang pamahayag ni Ampong atol sa gipahigayon nga interview sa mga sakop sa media. Matud pa niya nga iyang gipahinumduman ang mga drivers ingon man ang mga operators nga dili nila pabuton nga ang gihimo sa driver nga violation mawala ang ilang franchise sa motor. Okay, unang-una obserbanan nako kining atong traffic. Daghan kay mga mulo nga ubang mga motorcycle at drivers, lalo-lalo na kini mga tricycle nga magda-drive nga nakainom. This is like I just like to remind you to include the operators. Ayaw paabuta nga tungod sa violation sa gihimo sa imong driver mawala ang franchise sa imong motor. Kay kabalo na kadaan bawal ang mag-drive nga nakainom. So i-advise gyud na ninyo inikuha sa driver sa inyong motor nga di gyud dapat nga nakainom. Gidugang ni Ampong nga ang buhaton sa usa ka pasahero kung ugaling makasinating ingon niini nga driver mutawag lang sa City MS kuhaon ang body number sa motor cab ug oras nga nawatigdan nga hubog ang driver. We'll give a hot number for the City MS itong mga pasahero na to in case na naay mga sitwasyon nga mahitabo, pwede sila mo direct tawag sa mua or makikita sa mua, kami nang bahala. Basta ang amo lang nga kinahanglan makuha gyud niyo ang exact number. Bahala din na makita kinsang drivera. Basta ibabawan lang unsang number o unsang orasa sila nakita nimo nga nakainom o nagdrive nga nakainom. Si Joy Ampong ang head sa City Traffic Management Services ning Dakbayan sa Osamis. Alang sa DXDD Radio Campana, ang radyo sa simbahan, Dubuli 45 Dudong Bargamento, Danag sa Dakbayan.